kini ako ning magikon. Yan, himuon ko ni nga lalaki nga teddy bear nga dunay heart. Ani Okay, Lara. Ha? Yo. Diba guys? Oh. Okay na siya oh. Kagani ha. Blue karon na siya heart. Ako na po na siyang himuon nga orange. Ano ya? Ha! Orange na oh. Kumpate na ha. Ah, di ba? Orange na. Karon, himuon na sa nato ning kining wala na heart no. Pulon siya orange pero ato na sa siyang himuon niya lahi na sad. Ano ya? Uy! Okay na oh. Okay na oh. Mga guys, oh. Di ba? Tingnan mo. Wala na siyang heart. Wala na siyang heart. Himo na sa nato ni nga dunay yellow dire. Dili na pud siya parehag naong ani. Ani Awa. Oh. Ha? Tingnan mo, kapatid. Okay na kayo. Oh. Gani ha, orange to lunlon karon na siya bulat. Oh, di ba? Ato na sa siyang imuon niya lunlon pula nga teddy bear. Okay na. Oh? Di ba? Na. Red na siya. Red na siya. Okay. Tingnan mo kapatid. Pinagi sa magic sarap. Dito na. Oh. Okay?